Gilusad na sa Department of Labor and Employment Region 11 ang tag 20 pesos per kilo nga bugas alang sa mga minimum wage earners sa Davao Region. Ani ang report ni John D. Esteban. Nagsugod na ang Department of Labor and Employment o DOLE-11 sa pagigalayon sa Department of Agriculture o DA-11 sa pagbaligya sa 20 pesos per kilo nga bugas sa Hagunoy, Davao del Sur niadtong Biyernes, June 13. Mukabat sa 4,000 kilos sa bugas ang giripak o gibaligya sa 400 ka minimum wage earners nga trabahante sa tubuhan sa Davao Mill District Development Council Foundation Incorporated nga maoy partner organization atol sa launching. Sumala sa Regional Director sa DOLE-11 nga si Attorney Randolph Pensoy, ang RICE program available pa sa karon sa vulnerable sectors, lakip mga senior citizens, persons with disability ug mga benepisyaryo sa Patawid Pamilyang Pilipino program kon 4Ps sa DSWD. Apan, buot matud pa sa DOLE nga makaabot kini sa mga minimum wage earners. Kung buot sa mga employers, labor organizations o workers associations nga maka-avail sa maong programa, kinahanglan nga mopirma og Memorandum of Agreement Tally Food Terminal Incorporated o FTI ay mupalit ang FTI o bugas sa National Food Authority o NFA ug iapod-apod kanila aron mabaligya sa 20 pesos per kilo sa mga trabahante. Kahinumduman nga gilusad sa administrasyon ang tag 20 pesos nga bugas sa Cebu City ni adtong nakalabing bulan nga subay sa saad ni Presidente Bongbong Marcos ni adtong 2022. Apan dunay duda kung magmalungtaron ang programa. Gani pipila ka ekonomista ang nagparayag sa ilang kabalaka nga makaapekto kini sa mga mag-uuma. Tubag sa Malacañang, paningkamutan kuno nila nga mulungtad ang programa. Sumala ni PBBM, gipakusgan matud pa ang suporta alang sa mga local farmers ug nakipulong na sa laing nasod aron mamintenar ang gikinahanglang supply. Gipatikos sab gini ni Vice President Sara Duterte gubikan milabay pa ang 3 ka tuig una na implementar ang programa sukad paglingkod ni PBBM sa pwesto o gikwestiyon ang timing sa paglusad niini atol sa eleksyon. John D. Esteban, 1 Mindanao.